ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, maghilusog kita sa aming mga sala, aron maandam kita alang sa pagsahulog sa Santos nga Misa. Nagagumpisa lang ko sa Diyos na magagagamot sa tanan o kaninyong mga igsoon na nakalapas ako ng akong iyamot sa huna-huna, sa tulong, sa buhat, o sa walang pagbuhat sa kinahanglan ko hatol. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na mamuyo ako ang Santa Maria, Kanunay Mulay, sa tanang mga anghel ng mga santos, o kaninyong mga igsoon, aron ninyo ang makiampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan ka kita sa Diyos kung magagawang sa tanan, kung pasayloon sa atong mga sala, dadon ka kita niya adto sa kinabuhi dayon. Himaya sa Diyos dito sa kahitaasan.
magampo kita. O Diyos na naghatag ka namo sa kaluwasan at pagkasinagog nga anak, tanawa mapamunon ang mga anak sa imong ugma, o hatagi kami ang mga nagtuo ang Jesus sa matuod nga kagawasan, o sa langit nga mawayang kabilin nga walay kinutuban. Kini ang ipangayo pinagi sa Panginoong Jesucristo iyong anak, kabuyog hari pagkanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahaptunan. Amen. Inulo ikan sa mga bukat sa mga apostoles. Niadto si Saulo sa Jerusalem kung nanimuha pag-ipon sa mga tinunan. Apan wala sila mutuo nga usa na siya katinunan. Busa nangahadyong silang tanan kaniya. Unya kitabangan siya ni Bernabe o gidala ngadto sa mga apostoles. Gisaysayan sila ni Bernabe mahitungod sa pagkakita ni Saulo sa Ginoo dito sa dalan o nga nagsulti kaniya ang Ginoo. Iya usab silang gisugindan sa kaisog ni Saulo pagwangi sa ngalan ni Jesus dito sa Damasco. Busa itipon si Saulo kanina o misuroy siya sa tibuok Jerusalem nga maisugog ng wali sa ngalan sa Ginoo. Nagigsulti o nagiglantugi usab siya sa mga Hudiyo nga Grego o Pilipino. Apan nagkita silang paagi sa pagpatay kaniya. Sa pagkasayo ni ini sa mga kaisuunan, gidala nila si Saulo ngadto sa Cesarea ug gipaadto sa Tarso. Ug mao nga ang simbahan sa tibuok Judea ug sa Galilea ug sa Samaria nakabaton ug kaninaw. Nalibon ang simbahan ug gidaghan pinaagi sa kanawang sa Espiritu Santo ug nagkinabulid sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dahil ko ikaw, Ginoo, diha sa pundo sa imong lungsod. Dahil ko ikaw, Ginoo, diha sa pundo sa imong lungsod. Tumanong ko ang mga panaan at tubangan kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang mapausamon, mukaon hangtod mabusog. Sila nga nakita sa Ginoo, magdahig kaniya. Magsaya o naakanunay ang inyong mga kasing-kasing. Dahil kung ikaw, Ginoo, diha sa pundo sa imong lungsod. Ang tanang kaugnanan sa yuta, mahinugong o mulang sa Ginoo. Ang tanang kabanayan sa mga nasod, muhapa sa iyang atubangan. Kaniya lamang muhapa ang manan ng usay ngadto sa abo. Dahil kung ikaw, Ginoo, diha sa pundo sa imong lungsod. Ug ngadto kaniya, mabuhi ang akong kanak. Ang akong mga anak, mag-alagad kaniya.
santos nga Ebanghelyo sumalaki sa Juan. Mayaman ka, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, ako ang matuod ng punuan sa baras, o ang akong amahan maoy atiman. Putlo niya ang tanang sanga nga dili mamunga, o pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga, aron kini mahidlo o mamungag daghan. Nahidlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong isulti kaninyo. Pabilin kamo kanako, o ako magpabilin kaninyo. Gawas kung magpabilin kamo kanako, dili kamo makabunga. Ingon nga ako sa kasama, dili makabunga gawas kung magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras, o kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako, o ako diha kaniya, mamungag daghan. Ang dili magpabilin kanako, mahisama sa usa ka sanga nga ibalibag ug malaya. Pamuniton kini ug daugan. Kung magpabilin kamo kanako, ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungang daghan, kapasidunggan ang akong amahan, ug sa ingon niini kamo mahimo akong mga tinunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ikaw, Kristo. Niadtong miaging Martes, I was scheduled to say the 6 a.m. Mass sa parokya. Sa dihang na mga ko, alas 5 pa lang, wala kong ubangon tayo. Dasalig-lalig sa iyo pa, pipiyong ko balik. Ingon ko sa akong pagalingon, 30 minutes more. Dali-dali ka po. Basta at 5:30 a.m., mutindog na ko o mag-ilis para kumisa. Unfortunately, tungkol sa kalamig sa akong patulog, nakamata ko 6:30 a.m. Basically, I was already 30 minutes late na diay sa misa. Ano na nila ikamisa sa parokya. Magpasalamatan na gihapon ko kay gisalod kung ipulihan ko ni Father Enteng sa among schedule. So far, it was my first experience na wala kami sa tungkol kay nakatulog o dugay. Palamot sa kumanhunaon, but honestly, I felt bad that very day when it happened. Bugat sa akong kabubuton o kasing-kasing ang dawaton nga napakyas ko sa akong obligasyon na musangyaw o mudayig sa Diyos sulod sa santos nga misa ni atong adlaw. Nakabati ko ko kaulaw because I kept the people waiting for 10 minutes. After the incident, I was apologetic to Father Enteng. He just smiled in response and was consoling enough to say not to make a big deal out of it because it happens to priests. Of course, hindi ko siya angay na mautro. The day went on, pero wala kang move on. Wala ko na imutang o nahulian na yun. Kamatikod ko na wala pingana o galuya ko halos ibukan law. Dili usap ko mabumahon sa akong mga laraw o tumong sa eskwelahan. Somehow, that day, I felt disconnected and distant from the Lord. Usa wala may kaabting para mahimo o mubuhat. Karon sa akong pagpamalandong sa nahitabo, makaimong ko nga ang Diyos sa tinuray ang tinugdan ngayon sa akong kahumagaway o kadasig sa kinabuhi. Sa diyang mahilayuta kaniya, lisod ipadayon o ilang hutay sa atong matag-adlaw nga paanong diri sa kalibutan. Piingon bitaw si Jesus sa Ebanghelyo, gawas kung magpabilin ka mo kanako, dili ka mo makabunga. Ingon nga usa ka sanga
dili makabunga gawas kung magpabiling kini sa punuan. Apart from God, we wither and die. Usahay dili uyon ang Ginoo sa atong kapakyasan o kasaypanan, chances are dili ta malagpo, dili ta mahimong malagpuson, dili ta magumahon. Kay siya ang hinikanan atong tanan. Walay sa-isay ang atong kalimukan, kundi ini makapahimuon sa Dios kansang gatugyan sa tanang grasya o panalalingan. Busa sa atong mga katuyuan, dili nato ang may kalimtan ni apil perminte ang Ginoo. We have to subscribe to His presence every single day and recognize His role in all of our endeavors. Dili ta mo saling pag-ayo sa atong kawalimong kahanas kay kalagmitan kuwangan ni o usahay dili pa pud sakto. We have to develop a spiritual reliance on our divine source. Matod pa ni Jesus, ako ang matuon nga punuan sa paras o ang akong lahimong amahan maoy tig-atiman. Isip iyang mga magtutuo, ipahinumod nato kaniya, ang tanan nato paningkamot o kahako. Siya ang atong sinungdan o ang atong panungan. Siya ang gahatag o hinungdan sa kinabuhi. Maluya o malaya kayo kita kung wala tayo himso o lingon na relasyon kaniya. Sa mga panahon na wala tayo gana, galuyata o adunay kulang sa atong kawalingon, baligi ang Diyos, pagpaghihinabing kaniya usap, sampit o dangog sa iyang alan, basin siya ni ay ang makapaambit sa imo o usok, aron makalingkawas o mamunga o daghan. God is the vine, and we are His branches. Pinaagi niya mo tubo kita. Apan kung wala ang iyang tabang, wala iyang kaluoy o gugma, mawalan ta pulos. Lisod na gani ang kinabuhi, nakuyong nato ang Diyos. Musabot pa ni Inoon, kung buwag pa ta kaniya. Mga higala, without God, we can do nothing. Matod pabalik ni Jesus, ang dili magpabilin ka nako, may sama sa usa ka sanga nga ibalibag o malaya. Pamonitor kini og dauban. Ayaw tumti na mulabay ang mga adlaw na wala nakatahon sa Ginoo, na wala nakapasalamat kaniya, o wala nakapangayo o kalabdagan. Magpabilin ta na matinagdanon sa iyang presensya. Magpabilin kitang matinumanon sa iyong mga tinudluan, sa iyong mga pulong o sa iyong mga sugo. Jesus wants us to know that we cannot stand alone by ourselves. Jesus Himself is our gardener who continuously nourishes our spirit. If we remain faithful to Him, our life will prosper and bear much fruit. Anak sa mahumahon, mayroong danon o malipayon ng kinabuhi. Magpabilin kita kang Jesus, isip tinugdan sa kahumugaway o kadasi. Palihog manindog o atong isakyaw ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang magdagawang sa tanan. Pagbubuhat sa langit sa yuta, o sa kanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Ianak sa Amahan sa wala pay katuligan. Diyos ikan sa Diyos, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Diyos ikan sa Diyos na matuod. Ianak dili pinuhan, usad kinaiya sa Amahan. Inaagin kaniya na himo ang tanan. Tunod ka na kung mga tao ang anak sa akong kagwansan. Ikanawa siya ikan sa langit, sa lalak sa Espiritu Santo. Ngayon mo siya mahaylawas, ikan na kaniyang kapagay, kung nahimong tao.
Tungkol kanado ginansang siya sa krus sa suko ni Poncio Pilato. Nag-antos siya, namatay ang ilubo. Sa ikatulong adlaw na panahon siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit kung nagalingkod sa tuo samahan. Umalik siya ng mahimayaon aron paghukom sa mga buhi o sa mga pinatay. O ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan sa anak. Dungan sa amahan sa anak, isimba siya ang ihimaya. Kung isulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasaylohan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagpapanhaw sa mga pinatay o sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mag-apo kita ngadto sa Dios nga mipalingkawas kang Jesus gikan sa kalikala sa kamatayon o mibanhaw kaniya ngadto sa bagong kinabuhi. Muingon kita, Ginoo, tungga kami. Ginoo, tungga kami. Nga ang magbalantay ug ang kanon sakop sa simbahan nga nanimugso pinaagi sa dugo ni Kristo mupadaya ngadto sa kalibutan sa mapaubsanon ug maalagarong naong ni Kristo. Mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo, tungga kami. Nga ang tanan nga nagbugot ug buhatang publiko magtuman uban ang kalidong ug kakugi sa ilang tahas sa pagpangulo sa akong katawan ngadto sa tawhanon ug ekonomikanong tinusbawan. Mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo, tungga kami. Nga sila kanawad-an ug kadasig ug bisakit sa kinabuhi ug wala na'y gipaabot bisan usa sa ilang kaumaon makakaplag ug mga tawo nga mubati ug manubag alang kanila ug mutabang kanila sa pagbaton ug pagsalig diha sa ilang dignidad ug katapos. Mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo, tungga kami. Nga sila kansang kinabuhi gigulgol diha sa pagserbisyo sa mga masakiton ug sa mga idaran nga diha sa kaluoy makasinati sila sa pagpuno sa ilang pagkatawo. Mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo, tungga kami. Nga imuot ang isipon katapos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangong Teofilo Kamumon mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo, tungga kami. Nga kitang tanan dinhi sa atong parokya kanunay natong baguhon ang atong kaugalingon diha sa Espiritu aron motubo kita diha sa gugma ug sa kahiusahan ngadto sa hingpit nga kahingkuran ni Kristo. Mag-angko kita sa Ginoo. Ginoo, tungga kami. Amahan ibuo ang imong espiritu dinhi sa among kasing-kasing aron ang among kauga mamahimong lakas ug lunhaw pag-usab diha sa pagpapanaw sa imong anak si Jesucristo mabuhi ug hari uban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsoon, pag-ampumakumar ng ako ang inyong sakripisyo, gawaton ta sa Diyos na mahal, magagagahom sa tanan. Gawaton ka sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusdanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Diyos na naghimo ka namo, mga kaapit kami sa kinabuhi sa usa o labang nga Diyos, pinaagi sa talahurong pagbinaluay, niining sakripisyo sa Eukaristiya, itugod na sama, managkaila kami sa kamatuoran, magpuyunta kaming kinabuhi, subay sa kahibalo sa maong kamatuoran. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manawasad kami. Ibayaw ninyong mga kasing-kasing. Amo nga ibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Angay ug makaron. Santos na mga Diyos na tunay ug makagagahom sa tanan, ang ngayong mataong kayo ug magmalipayon kami sa pagkahi kanimo sa tanang panahon. Apan labi na ngayon, niining mahimayaong panahon sa pagkapanhaw, kanus na si Kristo ihalad nga ang sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas dito sa krus, naghalad sa higpit na sakripisyo na mao'y katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon, ngadha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkapanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug-usap ang mga anghel sa kalangitan, nituyog pag-awit sa himno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos ngayon ikaw, Ginoo, ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala ang Espiritu ang pagsantos ni mga nasa, aron ang kini alangan namo, nga lawas mo tugon ni Kristo ang Ginoo. Sa pagpasakit sa ikaw galingon, mikuha siya ang paan. May pasalamat kanimo, may pikas o ingatang iiningan to sa mga tinunan o tingon. Dawat ang ininyo nga tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niiningan to sa iyang mga tinunan o umiingon. Dawat kini o Panginoon kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa pag-uutulhay ang kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasayo. Buhata kini aron paghandog kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa mamatayon ng pagkapanahon ni Jesucristo, naghahanap kami kanimo amahan, niipan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan, nga moatubang mo alagad kanimo. Himuanga kami ng mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo, makahiyo sa diha sa Espiritu Santo. Hilong-dumingin ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himuanga mahigpit kami niya sa guma o ba ni Francisco ang Papa, ihulito ang obispo sa tanang mga pari. Hinumdumin sa mga igsoon na namatay, malaunon nga mapanaw sila, o ang tanang namatay nila sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naho. Kaluhin kami tanan, himuha kami angayan na makaapit sa kinabuhing tunhay, o ba ni Maria, ang inahanaway sa Diyos, o ba ni San Jose, iyang bana, o ba sa mga apostoles, o sa tanan ng mga santos na nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuligan. Uban kanila, ang ikaw nga naikon, o ang ikaw nga himayakon, pinaangin ni Jesucristo, imong anak. Pinaangin kaniya, uban kaniya, o ihagan ng kaganimong makagagawang ng amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang lumong himaya, hangtod sa kaangkuran. Itulungan kita ni Jesus sa pagtawag sa kinusula ng mga mahal, magpusa, mga has kita sa Panginoon. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, maligay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamo. Samtang magapaabot kami ng malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, naging ugas sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sana, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw kabuhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaakad ninyo. Ipangita ta ang iniswanan. Peace be with you.
Kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Wala nang idapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makadawat kanimo, apan ni pamulong lamang mamayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, patalipugi ang imong katawhan nga imong gibuhong sa mga misteryo nga naningnon. O himuha nga makalabang kami gikan sa daan nganhag sa bagong kinabuhi. Kini ang gimangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo ato sa medala ang San Miguel Arcangel, tabangan kami sa pagbuwatan. Panalipin kami batok sa mga pag-imbong o pagsulay sa yawa. Mapausahan kami nagahangyo kanimo, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinaagi sa gahong sa Diyos, imong ibandod sa impyerno si Satanas, uban sa iyang mga espiritu, na naglibot-libot sa kalibutan, aron pagbukan sa among mga kalag. Amen. Prayer to Guardian Angel. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love comes near, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Pag-ako sa mga Valenciano, tinagpo sa inahan sa mga sanlipay. Kaluoy kami, Senyora, o inangana mo, panalipi ang among banay, ang among lungsod, ang among nasod ug ang tibuok kalibutan. Ipailayo ka namo ang mga kadautan, katalagtan o mga kasamo. Iusahan ang mga matisgasing nga nagkabilaan, upan sa kalipay nga among magabatiyon, isip mo mga anak. Inaagi sa imong panabang, makaganod ka ang tanang parulyano, sa mga grasya nga ilang ikinahanglan, sa kalagos sa lawas. Tanduga ang mga makasasala, nga mabalik sa Diyos. Pagami ang mga masakitoy, nga sila magpapailubog sa ilang niantos. Lamdagi o dasiga ang among mga seminarista, nga makahalal sila sa ilang kinabuhi, isip mga pari nga gilas sa balasya. Iyahay tutuloy kanunay ang among mga kapalian, mga martir, mga religyoso, o mga misyonero, nga magpakanunayon sila sa ilang edukasyon sa pag-alagad sa Diyos. Mahiusahan ka kami pananggalimo sa ginharian sa langit, ug magsimba o pagkain sa langit mo amahan, uban sa iyong anak na si Jesucristo, na nahiusa sa Espiritu Santo. Amen. Palingkod panimo. Mga panimano, P.C. Masas Canción, Abril 30, David Martes, B.C. Barangay Balayang Mano, alas 6 sa gabi, sa Barangay Gymnasium. Mayo 2, Alaw Hoytes, B.C. Barangay Bukao, alas 6 sa gabi, Barangay Gymnasium. Ang deadline sa mga papeles, sa mga buong o apil sa atong Gabriel na kasal, sa parokya, pagalimuon karong May 15, 2024. Sa May 1 adlaw ng Miyerkules, adunay pagalimuon ng Thanksgiving procession. Pahinungkod sa atong pagtuna, sa atong lungsod sa Valencia, inahan sa mga sinalikway. Tibuok pili sa alas 5 sa hapon. Kiniusap ang opening ceremony sa atong Chana Valencia Woman Celebration. Ang atong catechism classes for First Dominicans diri sa parokya magsugod karong May 4 adlaw nga Sabado sa alas 3 sa hapon. Kinsa katubuon mo apil dili, pwede nga moanhi karong Sabado kung palihog sa pagdala o kopya sa baptismal certificate. Tagapadayon ang atong renovation sa atong nagtunanan. Ang atong second collection, atong itagana alam ni ini mo ang project. Pwede usahan na inyong ihatag sa opisina sa parokya ang inyong donation for proper acknowledgement. Ang Kolehiyo ni San Pedro, Recoletos, nagsugod na sa ilang early enrollment for school year 2024-2025 for grades 7 and 8. Pagsugod kini upang adlaw, Lunes, Abril 29. Daghan kaayo salamat o malito
Ang Ginoo manaang kaninyo. Manasa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos ng mapagagamong sa tanan, ang Amahan, o ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, nagkakamuliha sa kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.